Katiwas gabi. Kuan guys, katiwa. Na guys, katong Bicol Express na human ako gluto sa kuan kanang pansit. Kariutan dia. Tan nga tinunuan nga kuan guys. Tinunuan nga basa og kuan na lami ka dun isda. Diya last nang luto guys kay kuan utan ka Bisaya. Kaya na lagi nag-request. Gatong isda na human nagprito ni Nicole diya. Atong pansit na minakaunan na nagiluto. Diya guys kanang alas 5 kapin pa. Mga alas 6 magkuha na mi dito magdisiplina. Yan na guys, last nang giluto is utan na nasa tanglad. So lamin ni utana kay daghang kadto sa og sahog oh. So lami guys ang sabaw ng Bisaya. So mamimiss na si Spas diha sa Switzerland nga magpautan na hag niya ni. Lami kayo na itong utan guys kay nanay kumpleto ng sahog. Malunod ding lugbati ug kuan kanang malunggay. So ato din yung pinakalas ning green kay rong di malata ang atong kuan. Ang humuta, humot kazo. Bisminda gimuhang request nga utan lami kazo. Kumpleto din na siya sa sahog. Guys, maadong adlaw na tong tanan guys na napuntang salamat sa mga grasya di ay. So dihang assistant dia. Kuan kanang wa ko nakabiko kay alangani nag-oras. Diyan na naluto na guys atong nanay ning palit na sa atong pansit. Diya prito nga kuan isda og Bicol Express. Utan nga kuan Bisaya ug tinunuan utan nga Bisaya ug tinunuan. Ana ko isa ka customer dari ni kaon. Pabindana na address of look. Kasi kami ya kung taga-look dari na mukaon kayo. Lami ko no kay utan. Iyag Kuan yun, dili, pangawan mo dili kayo. Nindot dili ang kuan, nindot sa timpla. Ngaya mo sakay pud mo silahang kuan guys nasa Yellow Cab taxi. Na Yellow Cab taxi. Salamat sir. Salamat. Nang atong paninda. Nang gipakot dyan na pay nabilin pansit gamay na. Amoy silong kay uwan. Mama alas city pa. Nahurot na gamong sudan. Nahurot na gamong sudan alas city pa anda. Kay gamay nga nabilin ng pansit. Ya, gamay nga pansit nabilin. Kay daghan-daghang nahimong pansit pero napa may mupahabol ron guys kay alas city pa man. At sa Ginoo kay nahuman na jud ta. Salamat kadto ni Ma'am Bisminda. Ni Ma'am Bitani. Kuan, salamat jung tanan guys. Jung tanan, salamat. Na ako'y daghan pa ka jung mga utanan. Sige ganahan lagi sa basta na ay ngani kay humot ang atong utan guys ug na ay sikwa. So kaning sikwa ha, kada adlaw mo ko mag-utan. So ana sa gibahin-bahin og kada utan kuan kaduha. Duha ka buok kada utan. So Martes naman taron ug mahoy Miyerkules, Huwebes, Bernis, basinog Sabado Domingo di ta magluto guys kay mora man si kanang halindari. Ang paningkamutan nga makapaninda ko og mga utanon. Mag-stock og mga utanon ba. Kaya rong ibitaw hasol guys nga mangumpra ko nga naman ang magpa kuan ko mga utanon kada di pud utanon nga kanang dali bitaw kan di ma. Saba sanak di tama kuan ba kanang di dali malata ba. Mga sayuti, mga kubasa yan. So mangita pa ko asa tayo dapit makabarato kay nangita lagi mi gapon ni Papa Idi. Mahal po ditong dapita. So murag mangita ko dapit sa dalagit. Daar naghanap pa man tag kuan guys.
may stock nato ni kada adlaw nato lutuon so di na ta kinahanglan mamalit man ang agatong halin nato na isang masib nato na kada adlaw. So masib na nato na nga atong ipabalik nato tong atong gipamungunan nga kinahanglan kuha dito na itong 5,000 karon si Manaha makatigom ko og 5,000. So salamat kadyo Ma'am Bisminda. Anong pa ning kamutan nga buo ko og 5,000 karon si Manaha. Naman isang ipanglista guys kay rong mahibawan jud nato unsay dako kadyo ato ang ginansya. So makaginansya po dala ning utan kay ang utan guys tag 35 ang serve sa utan. Diyan ang saka serve katurang mangkok nga gamay ba. Wa na pud ko nakapag video guys kay pag arambisihan naman din sa katanan kanang pag saka din na mo hatod kuan nanay nang giatang manang kita wa ko naka-plaster sa kuan ba stand. So ugma guys atong paningkamutan nga mga plaster na atong stand dito. Ja kuan lagi ka nang ni uwan. Pero blessing man po ng uwan guys kay ro kuan pud ta ba kuan sa atong tanom. Sa atong tanawon ni atong kuan guys, atong halin og pila. So wa pa din na makuha ng pila ni kay murag gamay ra man to hang maninda kuan ra. Pritong isda og pansit. Og kuan pa ko ang pansit po guys sa harap po nagitinga-tinga hantod nga mahuman ta karong tamber ni sa harap po nagitinga-tinga ba kay ron sibra jud kaado. Unja kuan pansit lagi to og ganahan sila sa ginataan nga utan. Dagan ka jud ginangita pag utan. So atong daghanan jud atong utan ugma guys. Kay utan man silang ganahan kay mga bata anja ibahog bitos mga bata. So atong tanawon ni atong halin guys og pila ni. Sa atong tanawon og pila atong halin. So kuan ra to kaputahi ha kanang utan duha og kuan kanang Bicol Express usa ka tab niya ang usa jud ka tab nga ako jud nang gi-estimate kay nasa mga mahalin ra siya og 500 ang tab sa Bicol Express kaya naman tong i-budget nga kuha naman to worth naman to og ang karni gay humang gitunga-tunga ang karni ang napalit na karni gapon guys 500 kapin ra. So katong 500 kapin nga karni duha ka lutuan na to. So ang sa kalutuan ang Bicol Express diya na pa magkarni na to sri pag uban kay pang sago lang sa mga pansit nga na kasra niya balik 200. So 200 ang pajikas diya na nagisid naman sa Gcash. So atong ipon 200 wali 400 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 14. So murag napadud sa 1.5 atong halin ron guys kay mga utan raman to ang atong 1.5. So mga 1.5 kapin jud atong halin ron guys. Aw na pa dari guys. Di apa di ay. My God na pa di ay. 1.5 1.6 o kani wala na ni kay daan naman yung kwarta mamanighali na ito hapon kanang matago na rin nato yung kwarta ha di nato nini magasto so 1.7 kapi na siya kay kumplito naman ko guys tanan sa mga lutuunon na ako'y pagsagol na itong karni sa rip kuan pagsagol sa ugma magsapsoy na pud ko guys ug kanang kuan tortang talong kay naay ning order og naay ganahan tortang talong basta kumpleto na ko danis mga lamas tanan na prito na Nya salamat jud kadyo sa tanan kanang wala namon koy paliton para ug guys taman sa Bernes wala koy paliton pero basin nagka Bernes kuan ko kanang magmunggos nang koy ipalit nga munggos asag munggos tapis na di butang nak munggos nga sa kakilo
Na ako yung munggos. Kumplito na ko na ni lutuon nun. Manang di na to mabawasan ang kwarta. So kada adlaw, masib na to na atahang kita. So daghang kadong salamat kay napapog ko'y pansisanon, pansit. Basta wala na ko'y kuwang nga paliton. Diyan ni atong kwarta. Ato na naman ni sidyang sib na ni nato. Salamat kadyo Ma'am Bisminda. Ato na ni sidyang isib ni atong kwarta. Kani gahapon man ni Nja kani mo na gatong sugod og sib 2,000 kapin. Salamat kadyo Ma'am Bisminda o ni Ma'am Bitani. Salamat ninyong tanan guys, mga viewers, mga commenter. Salamat kadyo sa inyong dasig o sa tawag na pagdayig nga na. So kinahanglan jud ta magkugin ja. Malagi na kanang nga lagi kong pasaylo dadto sa kanang na-delete na mga comment kay di man ko ganahan guys nga may mga comment bitaw nga dili ganahan pod sa uban nga mo comment ja mag-away-away na bitaw sa comment. Di ko ganahan nga na manang habang wa pa ining comment i-delete na lang manang dili kuan kay na may iban nga supak sila nga na napo iban nga ganahan pod sila nga na kitang tanan man ko guys makasao jud tanan maka-istorya bitaw tag kanang makapasakit po tag tao ba nga na manang ako mangadyo lang kong pasaylo sa mga napasakitan ako kaya nangadyo na mabugog pasaylo sa Ginoo nga kinapanta nga di ko makapasakit og istorya sa sikatawo nga na ba. So maradyo na iyang gipangadyo kada adlaw kanang ang giampingan nga di ko makapasakit og istorya sa mga tao. Ato dyan ang iwasan na nga na ba kanang di ta kanang bisan ra og sa comment ra nya nay mga ano bitaw mga sakitan tan ja di pud ako ang mag-delete dadto kanang siniko lang tig-delete na ang account sa Facebook kanang usay gali di pa gali ko makabasa sa mga comment ja sorry kadyo kanang ako laman jay mga pasaylo sa mga kuan ba kanang mga commenter. Salamat kadyo, sorry kadyo sa mga uban nga nasakitan ja kitang tanan ng good kay di man gud ko bright guys kanang usay masagap bitaw tag istorya nga hala mali man dito ang giingon no mali man dito ang gi-content no nga na bitaw manang pasensya kadyo kanang ko alam nagmahay ko nga nung nag-content ko gingato nya na ba manang ako mag-amping na lang jud ko sa content karon no salamat kadyo sa Ginoo kanang usay man gud na mahimas-masan ta guys kanang huli na bitaw ang tanan nga nabuhat na nato nya hala nabuhat dito na no nga nganong ning bawas pa kog istorya nga na ba dapat di ay kuan lang nato baka nang ikip na lang nato sa tuhang na o sa atong kasing-kasing ato na namang itago una maglitay kuan manang salamat kadyo ninyo salamat kadyo na Ma'am Bitani og Ma'am Bisminda og ninyong tanan salamat kadyo dyan na day ning hatag og kuan o airport yellow cab taxi salamat ay kadyo sa ning kaon ganiha. So sa mga gusto mo kontak dani nga nang gikas gawas pwede ra mo kontak dani ng nambira napod sila van taxi og kaning sa ngalan ni Pajero ba siguro ni kanang gusto mo bakasyon diri sa Cebu or mo ari Wilshire Quatsi nga na naa sila mga kuan guys na pick up sila mo pick up sa city tour ja city padung Oslo nga na Kawasan Malbual nga na. So pwede ra pud mo dani mo kuan kanang customer na siya ang unang customer dito nganing kaon sa ang kana na nga gamay dadto. Pa to i-improve kay mamalit pa ko og kanang unya na ta guys mamalit og kanang mabuo na jud nato ni atihang kita ba. Mamalit ta og trapal kay han trapalan og usab dadto kay arang ka kuan karon ning uwan gali dali may og hipos. So daghan-daghan kadtong salamat sa tanang mga tawo nga maadyo kasing-kasing og kanang maluluyon. Salamat kadyo ang Ginoo ray mo bawas ninyong tanan. Ang Ginoo ray mo bawas ni Ma'am Bisminda og ni Ma'am Bitani kay araman jud ko nilang kapinangga. Salamat sa inyong pagpangga na Ma'am Bitani og ni Ma'am Bisminda. Og ni Sis In kanang nagamit na jud ning kaning atihang bag-o nga ingani na ja wala gina arlamia mo yang gi bahog sa luto ro nagkaon ko gamay nabilin nga sabaw ba pwede pa na ibahog sa kanan. So daghang salamat ja kani di ay hapitin pa ni karon sa kuano
nag-out niya sa trabaho, ija pa ng hapitin. Daghan salamat kadto sa mga namalit sa mga luto. Salamat kadto ninyong tanan kay ang uban dani kay mga viewers na salamat kadto. Kalit nagbunot og buwan. Salamat kay makatanom pod. Itong pajong ko kay bisita sa tadari sa tuhang palayang bitin kaya ito na po nisang harbisin guys kay kuan ka ng tuutanon iuwan magod siya guys anawa guys so naghana na po siya ay hindi bag-o daghan bag-o po ni siya wala man ko na mo ko diris garden. Wala di ta makahuan. So datang pajong kay itong pangliliin kay wala ko nakangari dani guys. Kay wala na busy kog kuan. Nani mga bag-o. Bag-o mga nanggawas. Gay. Ni nagleuke sa babaw. Ay. Nay kanding ga. Saba guys. Ihawon siguro na nila. Sige manglili sa nas babaw kay namoy magtago. So mag-harvest ta guys kaya ito na yung apilog baligya nato kay kuan. Kani pong ang palaya pwede po nato nang so nalagi ito ning request na mga namay guy mga coast guard dari guys kanang request lagi sila og kuan kanang tawag dito talong ako naman nasa gikuhaan gahapon duha ka buok jato sa ning pabitayon ni kay ang daghan kadto pa na magbitay diri ba kanding guys, ihaw kanding dari. Salamat sa uwan kay ning bunak mag-uwan og kadit. Kay naguli ni papaidi guys mo lakaw pud bi kay palit day ko og uwan. Saging para bananamit. Jar naghana ka dugbunga na Salamat kadto sa mga blessing. Kani mga apilwan ni nato ni siya panguan guys kanang paninda. At least makasibra ta sa palitin. So magsugod pa pugog pa nanom guys uguan. Napa ko dari sa kay aron mo daghan ni si jag kuan ni sag dahon kay kari si guys ang kuwag dahon tanawa daghan ka si jag bunga. Uy, hala. My God na di atong pipino guys. Nigawas na. Bungan di atong pipino. Ya. Bunga na. Sa tungkao ni hala. Gahilak itaw ng kanding. Kay ihawon ni taon si Diyo. Oy, kaluoy. Oy. Kaluoy ba? Wala gahilak na yung kanding. Ihawon na? Ihawon? Unsa haloy? Naluin taon ko. Ayaw. Kasabot. Birthday. Kisa birthday man. Happy birthday. Ay, happy birthday boss. Birthday din sa mong silingan naman nila naghahilak ang kanding. Happy birthday. So ato na isang kono nga luyag kanding guys kay bawas isang isang agbag birthday nagkuha na og kanang nagkuha na og kanang lungkay ba lukay kay kuan di ay ihaunan dai siya kay
Guys, kay ako busy ligo datong gatos garden niya. Dali sa uli kay na ako ni viewers lagi nangita na dadto sa briefing sa ramazon ko ng kabisi. Out day ko sa kanang ningari ko no dari whale shark. Maria P kuno kanang comment lang po dani gisay Maria P kay daghan mga prince good nga Maria P. Nay Maria P Wolf, nay mga Marpico. Chicago kuno siya. Sa tao day ko ni Maria P diya sa Chicago kanang PM lang po na ho ganang kinsa ka kay aroma. Kay bawo po ko nga ningari di kadari nalipay po kang bana kay nana kuno nangita na tos briefing. Di ingon tong kauban ako no mga utility gipangita ko nako nga asa ko ng bana ni Rube. Ingon simboy nga sa tuwa los pikas man kay sa briefing man sila sakay. Yan gawas ko sa highway. Kay inom kog tubig ko lugulog piso ba. Ingon siya nga dong kumayo mo kuno sa vlog dong. Siyempre ako na Dis niya ging adlaw. Diya po to yung Oh, dia po to tagalitis siya tong mga adlaw. shout out ko sa mga nakailasang bana dito sa briefing area dya. Ug kuan, busy lagi kadyo ko pwede na pud mo message para tagbuon mo na dito sa briefing. Salamat kadyo kay nakita mo sa hang bana, Ma'am Maria P. Maria P man kay jangan. Amping mo kay nakangari mo whale shark. Ara lagi magkabisi na lagi ma'am kay naa ga tambak Ano niya. siya? Oh, tigbiko man gud siya. Kuan lagi ko kanang luto-luto lagi ko mga kuan wala sa liti siguro ng vlog ba kasi wala mo tanaw kay busy na siguro kay nagbakasyon lagi siya. Ara bisihan na dito sinawag mo kay yung nag-vlog ko dito sa kuan mga talong.